So, arito sa Reels. At ato ning i-define ang meaning sa pulong doktrina. Kaya kanigong ubang mga piniling nasod, kauban ako, daghan kayo kabalo. Pangutando kong sa doktrina, dalag nito. Dayon ikaduha, ang tubag, mag-alagad balaan, kanapulo. Ikaduha, maingon nga magsimbag Sabado. Muna ilang tubag sa doktrina. Uy, sure ba? Wala mo kabalo kung sa kahulugan aning pulong doktrina. Ang ministro, sige naman klaro naman ginas ministro na. Ang gisgutan ni ministro, ang iyang pagwali, unod na, tinaw na kayo ba? Klaro na kayo. Ang meaning sa pulong doktrina, unsay kahulugan sa doktrina? Pulong doktrina. Di ba?